Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Argel. Pasintabi lama kapuso kay sensitibo ang mosunod nga balita. Patay ang 7 anyos nga batang lalaki human matud pa gipuspusan og 2x2 nga kahoy nga dunay lansang human kuno nangawat og usa ka pungpong sa Manga sa Zamboanga del Norte. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa viral video, makita nga wala na'y kinabuhi nga gitagad sa kabanay ang patayng lawas nining 7 anyos nga bata ang lalaki. Napalgan kining patay sa sulod sa usa ka pribadong compound sa barangay Alegria, Baligyan, Zamboanga del Norte adlong Miyerkules. Matod sa Police Regional Office 9, ang maong biktima namatay human kini gipuspusan og 2x2 nga kahoy nga dunay mga lansang. Human kini nakakuha og usa ka pongpong nga gamay nga bunga sa mangga nga walay pananghid sa tag-iya. According po sa interview sa witnesses, so nahuli siya nung may-ari ng puno. Based sa initial investigation, nagpapalo siya ng isang 2x2. So kasama ang palad, may ilang pa ako na nandun sa 2x2. Madaming tama yung bata. And yun yung tinitingnan ng ating municipal health officer na pwedeng maging cause ng kanyang death. Hinuon nadakpan ra ang maong 55 anyos na suspek. Ginakuhaan pa kini og kumpirmasyon kung igo lang ba niini hatagan og leksyon ang maong biktima. Giandam na sa otoridad ang tukmang kaso batok niini. Ginakuhaan pa sabog pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.